Gala, kumusta ba yung adlaw ka natutunan? Direkta, dirigi ka sa Sikihor o ba na itong mga kaubanan sa DXDD o Giyoman sa ito nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osami sa Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD o gaban sa tuwang Chief Operation Officer Father Darrell Rosales o ban sa mga kaparian Father Loloy Balbuena, Father Edgardo Ponce o ang mga kaparian pa Father Juniper Ondo Roma o daghan pa mga kaparian nga naggapil labi na karon sa gipaygayon nga Rest and Recreation R&R sa Chancery Personnel o sa DXDD o gana sila si Sister Rella ba nato nining bahina o makauban nato nining bahina ato ang Chief Operation Officer Father Darrell Rosales labot ining maog kalihukan gipaygayon diri sa Sikihor. Father, may adlaw kini ba Father? Mayong adlaw Sir Manuel, mayong adlaw sa suki natong tigpaminaw sa ato ang pinalangga nga istasyonan ang DXDD, ang radyo sa simbahan dan ag sa dakbayan. Yes, Father. Kining tawag R&R no sa mga personal sa DXDD. Pero ang initiate sa si Archbishop Humawad mismo, Father. Kabahin gina sa ato ang mga kawani no sa ato ang istasyonan, lakip na usab ang pipila ug ubang mga trabahante sa ato ang Archdiocese sa Osamis, sa Chancery Office o sa personnels nato sa Bishop's House nga hatagan og hamubo nga break, hamubo nga pagpahulay, hamubo nga pag-enjoy sa kinabuhi kay lunlo no nalang ba trabaho ang tanan, so do na pud tay pagpalambo sa kasinatian, pagpalambo sa pagpakigsuon labaw sa tanan, pagdasig sa pagkugi na diya sa ilang mga gimbuhaton pagbalik sa ilang trabaho. Ang ato nga gihatag alang ining ato ang mga kauban igsuon nga nangalaga diha sa simbahan labi na sa kunang gingon DXDD, sa Bishop's House o sa Chancery Office. Salamat gani kaayo ko kay kadaghanan no halos tanan ning uban tungod kay kining maong activity alang og para man gyud ni sa ato ang mga kaigsuonan nga nagbuhat no nagtabang kanato diya sa ato ang simbahan. Okay, mao pa ang panahon Father no pagpamalando kinabanta panahon sa Kwaresma. Mao po na ang hatagan og gibugaton nga kada adlaw na agyoy kasaulugan sa Santos nga misa, pagpamalandong bisan tuod niata nag-enjoy sa anindot nga lugar apan di po ta malimot sa panahon sa Kwaresma nga mamalandong po sa pulong o mensahe sa Ginoo nining panahon na. Okay, salamat kay Father ug makita na to kanindot sa Sikihor no ang kabuhatan no sa Sikihor. Yes, tinuod ka na no Sir Manuel, nindot kaayo ang lugar no ingon ta hinatag yun sa Dios para sa mga taga Sikihor kay talagsaon ang kanindot nini ang dagat ang uban pa man nga lugar nga siguro ato matuan no maka-amaze ta apan kining tanan nagpunting gihapon sa kabuhatan sa Dios sa kaayo sa Ginoo labaw sa tanan sa agahon sa Dios. Unya malipayon ko kayo mapasalamaton kayo kang Archbishop ug sa akong mga kauban diya sa buhatan sa DXDD nga karon duyog niining mao nga rest and recreation. Salamat kaayo sa tanan nga naminaw. Ato na kauban Father Darrell Rosales. Father, salamat po guys pagpaningkamot nga adunay R&R ang mga personal sa DXDD and sa Chancery with Archbishop Martin Humawad ato ang na kauban no diri sa may Sikihor. Karon doon atong makauban usab si Sister Rella Batuon alang sa paghisgot sa nining nga bahina kay naay misa dayon adto dito sa beach no. Importante magkayo no ma-appreciate nato ang kanindot sa kabuhatan labi na sa of course na ang beach nga gibuhat sa Ginoo no. Atong makauban Sister Rella Batuon. Sister Rella, may adlaw kanay mo and may adlaw Sister Rella. Maayong adlaw, Sir Manny. Good morning, Sikihor. Good morning, Osamis. Good morning, Lord. Good morning kaninyong tanan. Sister Rella, so sa imong kabahin no, isit na uban no karon no sa pag R&R na to diri sa Sikihor. Yes. Sa imong mga pagbati o imong mga siguro ay mukhang mga reaksyon no sige pahigayon na to. Okay, una sa tanan magpasalamat ako sa Ginoo. Ilabi na gyud this is a great opportunity nga
This is my third time nga nakari ko sa Siquijor and first time to be with the DXDD family. First of all, magpasalamat ko ni Archbishop, ang among ang President, and at the same time, ang among CEO sa Radio DXDD Television, ang radio sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan. Salamat usab kayo ni Father Daryl, ang among ang Chief Operation Officers. Para nako, this is a great blessing. Anindot kayo ba nga ang ato apod nga family sa DXDD, adun na pud kita RNR. Maayo gyud kay nga atong arsobispo tungod kay dili lang nga magsigita og trabaho kundi daghan pod og kanana bitang kanang relax ang atong kaugalingon, no. Pero this is not purely a relaxation but apod may misa karon, mag-andam, pagpamalandong, post, reflection ang saan kayo sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi labi na nga kita maghatag og mga mensahe bitaw ngadto sa mga katawhan, evangelization para nga maduol kitang tanan sa Ginoo, especially during this Lenten season. So para nako, I am very blessed and thank you Lord. To God be the glory. Salamat kayo sa DXDD radio station family. Ug salamat kay kanimo Ginoo. Kaninyong tanan diha sa Ozamis naminaw kayo may kaninyo. Ilabi na ang pagsunod sa mga programa, ilabi na sa awit og tambag program, mga kong mga pinalangga kayo ng mga suki nga mga katawhan sa Dios. Bisag nako nami diri sa Ozamis, nako diri sa Ozamis, pero you are always in my heart and in my prayers. Okay, salamat God be the glory, God bless. And mo na panahon ba kita na to ang kanindot magibuhat sa Ginoo. Yes, no? Ang kabuhatan, ang beach, yes, no? Isang pa siguro sa lipay na to pero naagid ang atong pagpamalan. Oh, yes, naagid. Okay. Sister Wela, thank you. Salamat kaya si Sister Wela Batua to nagkauban bagihan. And to mga kaubanan na to no sa DXDD ato makauban karon nga doon alang sa uban pa no. And base sa schedule karon na Santos nga misa no uban ni Archbishop Martin Huawad og sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis nga mohimo no nining mao nga pag pahigayon sa pagpamalandong og nata karon no sa usas mga resort diri sa Siquijor wala sa ipahigayon ng Santos nga misa. Andam na no ang pagpahigayon sa Santos nga misa karon mga kaigalaan og kauban na to usab dinhi nga bahina no si Brad Tata Rosal alang sa dugang mga impormasyon dinhi nga bahina Argentina. Yes, nata karon sa Argentina no. Argentina. Reserve. Okay. Argentina. Argentina. Good morning. Good morning. May butag. Sa mani record na? Yeah. Ito ilabay dito. Yes, ilabay. Good morning again. Pagtibaya na binasa itong mga tigbabinaw. Salamat sa tanang mga viewers sa TV. Channel 18, Channel 19 sa Misamis Kibolog sa Phil Products o sa Size 5 Cities, Dial sa radyo. Of course, ito ang Facebook page, DXDD Radio Television o sa YouTube channel. So, ikaduhang adlaw na ron siguro kay nabot matag adlaw yapon. Gikan daghapon. Karon ta ni hapon. Gabi ta naabot. Gabi ta nagabot. Sa among pagtor day 1 pa ron. Sa among Valentine karon nami sa Argentina Beach Resort o hotel. Nya diri mi house and then tawag misa Archbishop and tapos pamahaw na siya matataog beach to sa kabuhatan. So kompleto ang team sa DXDD gawas atong kakuyog. Salamat kayo once again ni Archbishop Martin Sarmiento Humad ug ato ang Chief Operation Officer Father Daryl nga na-appeal gud mi diri alang sa ato ang sa tawag na ni Brother Rest and Recreation. Salamat kayo, God bless us all. Salamat Brother Nance. Okay, salamat kayo Brother Rosal. At usab nga pasalamatan no ang nakaroon din sa station. Wala ni Kuyo. Pasalamatan gyapon si Brad Juni, Chief Technician. O si Rick B. Na magtingog ba ng station no? Bisan wala ta nagtingog gyapon ang station. Og makalabay ta og mga report nato gikan diri sa station. So muna ato mga kabanan no, standby na sila alang sa Santos nga misa. Salamat kay Brada sa mga ngayon. And live gikan diri sa mismo sa
Argentina, si Kihor, kini si Double D Uso, Manuel Loronquillo Jr. Nagasalamat o mayong adlaw ka na itong darat.